minute. amigo. Kaon ni ka? Lah. Nagani kay wala mo nonsa? Lagi ako pupunta lang kanina. Ako katulong. May ito. Kinsa man naman? Mana man? Oo. Sa panty? Dire. Okay na amigo? Napalit ko bago, kung baligya akong smash. Migo? Ha? Ah, sige migo. Wala laglag Wa. games no? Wala dito, laglag? Wa, pero naman sa kiyo. Wa ba? Sige migo, amping.